Guys, I'm here again, Siljan Vlog. I'm going to teach you now some basic words, English Bisaya translation. What? Unsa. What? Unsa. Why? Ngano. Why? Ngano. How? Unsaon. How? Unsaon. Hope. Paglaom. Hope. Paglaom. I love you. Nahigugma ko nimo. I love you. Nahigugma ko nimo. Take care. Pag-amping. Take care. Pag-amping. I miss you. Gimingaw na ko nimo. I miss you. Gimingaw na ko nimo. Yes. Oo. Yes. Oo. Beautiful. Guwapa. Beautiful. Guwapa. Ugly. Maot. Ugly. Maot. Handsome. Guwapo. Handsome. Guwapo. Thank you for watching, guys.